Gipasalig sa Davao City Water District nga bastante ang supply sa tubig taliwala sa nasinating El Nino. Ano ang report ni Jandy Esteban? Kung labihan kainit nga panahon ang nabati karon, sumala sa pag-asa nga mas init pa ang mabati sa bulan sa Mayo tungod sa El Nino. Usa sa mga ginalantaw nga maapektuhan niini mao ang mga tinubdan sa tubig. Pero batud sa Davao City Water District, walay natala nga pag-ubos sa water level sa mga tinubdan sa tubig nga mao ang Tamugan River ug sa mga groundwater. Wala sab daw angay kagulan kay bastante ang supply sa tubig taliwala sa El Nino. Ang water demand anaa sa 300 to 400,000 cubic meters kada adlaw. Daghan daw ang supply nga anaa sa kapin 600,000 cubic meters. Substantial good ang ato ang surplus. And the conjunctive use also allows us na kanang the ground we can use as redundancy ang atong groundwater source kung aduna may drastic na reduction sa surface water supply. Sukad nga nag-operate ang Davao Bulk Water Supply Project, gipapahulay sa DCWD ang mga groundwater. Sa karon 20% lang sa groundwater ang ginagamit, pero panahon nga dunay makitang dako nga pag-ubos sa supply ay pa nila gamiton ang ubang production wells. Gipasabot sa DCWD nga dili dayon makaapekto ang kainit ngadto sa groundwater sources. Kaning gina-enjoy nato na tubig karon from the groundwater were replenishment around 5 to 30 years ago. So kaning ato ang ginabati nga reduced rainfall karong mga panahona, this will still be felt later on 5 to 30 years from now. Kauban si Jojo Solarte sa kamera, ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.